Unya, sugdan na nato. Sige. Sige, pagpuyo lang ha. Ito ba na? Huwag na palag. Unya, ready na mo diya. Ready na! Run. Dili siguro ta magpatuli na, uy. Agay ka sakit ana, uy. Yati, mura mang nagputol og kahoy. Dong, ay tanawa do kay mo sa utong kasakit. Sige na ka dito ka. Hadlok man mo, mura man mo mga bayot. Gahay kay ulo ini ayog tanaw gyud. Dili na lang ko magpatuli bay. Dalawan kay ka. Senior na ka, pisot japong ka. Ako, pagtuloy lang ko, parang sakit. Para matubo ko. Tanawa, ni ko kang gamot. Tungkol sa akong kapisot. Kamong upat, pagpahuway sa mo sa kasimahan na ha, dili pa maglaglaag. Salamat, Yot. Nakaw. Magpatuli na lang tanin nyo. Tara, magatulot ta. Ay, si Toyo na to. Yot, pwede mo patuli, Yot. Ay, pila di edad ninyo di ay. 60. Ikaw, 40, single pa. o mailhan man. Ikaw, tato-tato ka, yapisot pa day ka. Wala na ron. Yot, pagtuli ba kay hapon na? O sige. Kaya sabi mo una sa inyo ha. Ako! Da, grabe makatabis oh. Tanawa, lisod no. Kanusa pa ka matigon, di pa ka papatuli. Kabangi ko ito eh. Mas ginoo ni tawanan eh. Hayang! In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Kamu diha, palit mo isdas ba to? Joke lang ito. Tawag na ba ito? Bago ta karon. Unya, sugdan na nato. Sige. Sige, pagpuyo lang ha. Ito ba na? Huwag na palag. Yati sakit ana, uy. Di kay nasakit sa kuwa. Bantay bitaw ha. Ay sabi. Muragahe kay ba? Saan naman na? Hindi na ako patuli. Hulat, pagkita tulay pamagi. Ano sinso man na? Tay sabi. Gahe kayo. Kahe kayo? O astang gahiya. Ang pangutanan ni karon. Ngani pag bakagahe nyo ha? Kahe pa na yot. Mas gahe niya ako ba? Mas gahi ning ako ah. Ugat-ugat pa. Da, isuga oy. Isong mo gud mi yot. Da, isog yung mga kauban no? Yot, pagdito na ba kay malakaw pa may? Hapon na ba? Okay, mas maayo ni sabayon ng tamutanan para mas madali. Na alam mo na day. Dali mo, Yot. O diha, pwesto mo diha tanan. Lapag mo diha, panghigda mo. Yati, golbaan mo ko ba? Relax lang dara. Basin mahugmak ning lamisa ba? Okay, plaster lang mo diha ha. Yot, sabay lang namin yot. Ah, so gusto ka masabay. Oo, pero maisa lang ako ba? Lakaw, balhin dito ka. Budali eh. Alam din na day. Ikaw ba ko niya? Yate, napay dongag. Igo pag isa. O nya, ready na mo diha. Ready na! Patay, lupadong ng silo.